Una, usa ka walay sulod nga kasing-kasing. Marcos Kapitulo 12, mga bersikulo 30 ug 31. Og higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, ug sa bug-os mong kalag, ug sa bug-os mong huna-huna, ug sa bug-os mong kusog. Kini mao ang nahaunang sugo. Ang ikaduha mao kini: higugmaon mo ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Niining duha ka sugo ang tibuok interes ug katungdanan sa moral nga mga binuhat gibitay. Kadtong nagbuhat sa ilang katungdanan ngadto sa uban, sama sa ilang gusto nga buhaton sa uban ngadto kanila, gidala ngadto sa usa ka kahimtang diin ang Dios makapadayag sa iyang kaugalingon ngadto kanila. Sila pagauyunan niya. Sila gihimong hingpit diha sa gugma, ug ang ilang mga paghago ug mga pagampo dili makawang. Sila nagpadayon sa pagdawat sa grasya ug kamatuoran gikan sa tinubdan sa tuboran, ug ingon nga gawasnon nga nagpasa ngadto sa uban sa Dios nung kahayag ug kaluwasan nga ilang nadawat. Ang pagkahakog kay dulumtanan sa pananaw sa Dios ug sa balaang mga anghel. Tungod niini nga sala, daghan ang napakya sa pagkabut sa kaayuhan nga ila untang mahimo nga matagamtaman. Sila motan-aw sa uban sa hakog nga mga mata, sa ilang kaugalingong mga butang, ug dili mo higugma ug mangita sa interes sa uban sama sa ilang kaugalingon. Ilang gibalit-ad ang sugo sa Dios. Imbis nga buhaton alang sa uban kung unsa ang gusto nila nga buhaton sa uban alang kanila, ilang buhaton alang sa ilang kaugalingon kung unsa ang gusto nila nga buhaton sa uban alang kanila, ug buhaton sa uban ang dili nila gusto nga ibalik kanila. Sa unsang paagi, posible nga kita motubo diha sa grasya. Maposible lamang kanato kung atong hawasan ang atong mga kasing-kasing sa kaugalingon ug ipresentar sila ngadto sa langit aron maumol sunod sa Dios ng sumbanan. Mahimo nga kita adunay koneksyon sa buhi nga agianan sa kahayag. Kita mahimo nga mapalagsik sa langit nung yamog ug adunay mga ulan sa langit nga mukonsad kanato. Samtang kita muhaom sa panalangin sa Dios, kita makadawat og mas dako nga sukod sa iyang grasya. Samtang kita makakaton sa paglahutay, ingon nga nakakita kaniya nga dili makita, kita mausab ngadto sa dagway ni Kristo. Ang grasya ni Kristo dili makapahimo kanato nga hambugero. Hinungdan nga atong ipataas atong kaugalingon apan kita mahimong maaghop ug mapaobsanon sa kasing-kasing. Ang pagtubo sa grasya dili magdala kanimo nga mapahitason, masaligon sa kaugalingon ug garboso, apan maghimo kanimo nga labi ka mahuna-hunaon sa imong kaugalingon nga pagkawalang-wala ug sa imong tibuok nga pagsalig sa Ginoo.